mas barato o epektibong tambal kaysa mahalon nga brand. Busa, alang sa barato o epektibong tambal sa pagpanghapdos sa tiyan. Mag-Pantec Pantoprazole 40 mg na. Mapalit sa mga suking butika sama sa Rose Pharmacy, Universe, Evercare, New Sacred Heart, Doctor's Choice, ug R&F Pharmacy sa Bugo City and other leading drugstores nationwide. Mapalit usab kini sa RPN DYKC Cebu. Exclusively distributed by First Bay Pharma Distributor. To God be the glory! Nahibaw ba kamo nga ang hunom o nagleaking nga tangke sa CR mukabat mo sa kagatos kagaluna ang sa kaadlaw nga mausik? Aron makita nimo ang paghunom o pagleaking sa tubig, butangi gamay nga food coloring ang tangke dayong huwata ang 15 minutos nga dili nimo i-flush. Kung ang color musud na sa iniduro na agi leaking ug gikinahanglan gayud nga ayuhon. Kining water conservation tip gihatod kaninyo sa Metro Cebu Water District kun MCWD. Gikan sa Magkikay, Mandawi City, nagsipya sa gikuskon nga 10,000 watts. Kini ang sipianan sa RPN, Radio Philippines Network, DDDYKC. Ang inyong Radio Runda, live to the world, pinagi sa Facebook page, karon mag-download na sa Google Play o Apple Store, YouTube o Twitter. All day, every day. Alang sa mga balita, kasayuran, komentaryo o kaligawan. DYKC sa 65, ang inyong Radio Runda. Ang DYKC sakop sa KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas sa tungtak na alas 6. Radyo Runda Balita. Gitutukan ang mga panghitabo sa palibot sud sa 24 oras. Kasayuran dinhi sa ato, sa ubang rehiyon, sa kauluhan ug sa gawas sa nasod. Inyong babati dinhi sa Radyo Runda Balita. Kasayuran na way kapin kunkulang gikan sa untop nga tinubdan. Inyong kasaligan ug way gidapigan. Ania ang Radyo Runda Balita. Mayong adlaw nga Lunes Pizza 6 sa buwan sa Hunyo inyong tigbalita Amy Bustillo. Ani akin nagunang tudling sa atong mga balita, dakpayan sa Sugbo mo paligon sa mga taytayan aron pagsiguro sa kaluwasan sa mga tao. Unsay ka mga barangay sa dakpayan sa Sugbo risgo kaayo sa dengue infection. 55 milyon ka pesos nga danyos tungod sa pag-igo sa tulo ka dagkong sunog sa dakpayan sa Danao. Samtang sa kauluhan mubuto o mibuto ang bulusan volcano dito sa Sorsogon. Defense Secretary Lorenzana nakigtagbo sa Defense Chief sa South Korea aron pagtuki sa kahimtang sa South China Sea ug sa kalihukan sa North Korea. Sa gawa sa nasod si Pope Francis misalindot sa mga spekulasyon nga mo-resign sa siyang pagkapangulo sa simbahang Katoliko tungod sa kahimtang sa iyang panglawas. Og karon sa hingpit nga asoy sa atong mga balita ug sa uban pang mga kasayuran. Dinhi sa ato ang kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo nagplano karon pag-improbar sa kondisyon aron pagsiguro sa safety sa mga taytayan ug uban pang infrastruktura nga padung didto sa mga bukirang barangay aron nga makahatag kining dugang higayon alang sa kalampuan sa dakbayan. Si Councilor Jerry Guardo, chairman sa Committee on Infrastructure, miingon sa mga tigbalita nga ang Cebu City Government na nakig-partner na karon sa Department of Public Works and Highways sa nagkalain-lain nga flood control project sa dakbayan.
Si Gualdo midugang ang dakbayan migahin kinig 24 milyon ka pesos sa pagpaayo sa Pulang Batu Bridge. Si Gualdo midugang pagayod nga ang load-bearing capacity sa Taytayan gilimit lang tungod sa danyos nga pagkaigo sa bagyong Odette nitong Disyembre sa milabay nga tuig ug sa bagyo nga Agaton nitong Abril karon tuiga. Suma pa sa konsihal ang repair work sa Taytayan karon gibidding na human nga nalangay kini tungod lagi sa ban sa Commission on Elections sa paggasto og pundo sa gobyerno tungod sa milabayng eleksyon. Si Guardo midugang nga ang intended repair motugot kini og mga bugat na o mga dagkong mga sakyanan nga moagi diha sa maong nga Taytayan. Kawas niini si Guardo miingon nga ang city government usab mipahigayon og road widening projects sa barangay Talamban, Pitos, Binalyo ug Bakayan. Dugang pa niya nga ang national government pinaagi sa DPWH migahin ang kiniglabing minus 450 milyon na ka pesos sa nagkalain-lain nga flood control project sa Dakbayan. Kini naglangkob na sa pagpalawom o pagpalapad sa mga agianan sa tubig, pag-improbar sa mga culverts sa Barangay Tejero, Tipadilla, Dayas, Luraga, Inayawan o Cogon Pardo. Sumapa ni Gualdo ang proyekto gitumong kini pagpalawom sa mga sapa o pag-reclaim sa riverbanks aron pagsiguro sa kaluwasan sa mga lumulupyo nga nanimuyo duol sa naasoy nga agianan sa tubig. Si Gualdo usab nahasubo kayo nga ang kining pagpanag-iya sa yuta mo'y nakaingon sa kalangay sa implementasyon sa proyekto tungod kay doon na may mga lugar nga gipanag-iya og pribado nga mga tao. Ang mga health officials sa Dakbayan sa Sugbo miagni sa mga barangay kapitan aron nga maghimog dugang pang mga plano pagpugong sa dengue fever. Karon nga ang gidaghanon sa dengue cases ug kamatayon nagpadayon man gyud pagsaka. Si Dr. Jeffrey Ibunes, ang Cebu City Health Department Head, nagkanayon nga gikan sa Enero 1, 2022 hangtod sa Hunyo 3, karon tuiga gihapon ang gidaghanon sa dengue cases sa Dakbayan sa Sugbo moabuta og 590, labing minus 13 ang nangamatay sa dengue fever. Ang gilaganon sa mga kaso sa pagkakaron tuiga milapas na sa total number of dengue cases nga gikataho sa tibuok milabay nga tuig diin mukabat lang og 256 ka mga kaso. Si Ibunes nagkanayon nga ilan ang giila ang 11 ka mga barangay sa Dakbayan nga gikonsiderar nga risgo sa dengue infection human sila gikataho nga dunay labing daghan nga gidaghanon sa dengue cases. Kini ba ho ang Barangay Guadalupe 91 ka mga kaso, Lahog 53, Poblasyon Pardo 41, Inayawan 39, Mambaling 37, Kamputhaw 36, Punta Princesa 32, Talamban 31, Kiot Pardo 28, Capitol Site 20 ug Tisa 20. Sa panagtigom sa mga opisyales sa CCHD ug sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council, niyadtong milabayng semana, ang mga city officials midapit sa mga pangulo sa mukabat ug 11 ka mga barangays aron pag-report kung unsay ila na nga mga plano nga gihimo sa pagkakaron. Si Ibunes nagkanayon nga nangayo silang assistance gikan sa Department of Interior and Local Government aron pagpugos sa mga opisyalis sa naasoyng barangay pag-implementar silang kaugalingon nga dengue prevention measures. Dugang pang Ibunes ang gipaklarong pagpanginahanglan pag-usbaw sa awareness sa mga kadelikado sa dengue o ingon man usab sa pagpanginahanglan sa paglimpyo sa surroundings aron pagpugong sa pagkatap sa Aedes aegypti mosquito nga mao'y nagdaas sa virus sa dengue. Si abogado ug former Cebu City Councilor Gerardo Carillo nga mao'y nanguo karon sa CCD RRMC mimando na sa reactivation sa Barangay Dengue Task Force dihas 11 ka mga barangay. Din mo focus kini pagpanglimpyo sa palibot ug pagguba sa posible nga itloganan sa mga lamok.
Si Carillo nagkanayon nga ilang gikauyunan sa city health officials pag-organisar og information dissemination drives sa tibuok syudad aron pagpahinumdom sa publiko mahitungod sa mga pagpangandam sa dengue prevention. Suma pa niya nga nagplano usab siya pag-activate sa dengue hotline sa Dakbayan diin ang publiko makagamit niini aron paghatag og informasyon sa posible nga dengue hotspots. Ang publiko makatawag sa hotline aron pag-report kung doon na sila mga family members nga nagpakitag simptoma sa dengue fever. Ang hotline makatabang kini pag-dispatch o pag-dispatch sa mga first responders aron pagkuha dayon sa mga apektadong mga tao ug dad-on ngadto sa tampalanan aron nga matampalan kini karon hinanaling higayon. Ang dengue testing ug treatment for dengue patients diha sa Cebu City Medical Center matud pa ni Carillo dili angayang kabalak-an kay libre. Si Carillo nagkadayon nga ang CCMC sa pagkakaron adunay dengue fast lane alang sa mga pasyente nga magpakita og mga sayong timaan og mga simptoma sa dengue. Tulo ka mga sunog ang miigo dito sa Dakbayan sa Sugbo ug sa Danao nga maoy gibanabana sa hinungdan sa gibanabana nga danyos nga 55 milyon ka pesos nga balor sa danyos wa gani kaabot og 24 oras. Ang mga firefighters mi responde ngadto sa unang fire alarm ngadtong Huwebes sa udto dito sa Victor Village sa Barangay Punta Princesa sa Dakbayan sa Sugbo. Din ang danyos ni igo kini sa duha ka mga balay nga moabot og 2.7 milyon. Pagkagabi ang public market sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Danao nasunog sab hinungdan usab kini sa danyos nga 52.2 milyon ka pesos sa labing minus usa ka gatos ka stalls ang nangaugdaw. Mga alas 4 pasado niadtong Biyernes sa mga firefighters may responde usab og lain nga sunog ning higayuna didto ni sa Barangay Busay, Cebu City. Ang maong mga sunog mi kaon kini sa barbecue stall ug guban pa mga food stalls nga hinungdan sa danyos nga moabot og 360,000 pesos. Sa public market nga sunog si Fire Senior Inspector 1 Russell Fritz Abiliana sa Dakbayan sa Danao Fire Station. Nagkanayon nga nakadawat sila sa alarma alas 8 pasado sa gabi o gideklarar nga under control pag alas hapit na alas 10 sa gabi. Apan makadeklarar lang o matud pa niya nga nadeklarar ang fire out sa alas 6 ang takna sa buntag pagkasunod adlaw tungod kay gikinahanglan pa man nga pahigayon sila og fire overhauling. Kini bang fire overhauling nagtumbo kini sa pagpangita sa mga natago pang kayo. Doon na may mga panahon nga doon na pa'y baga nga dili makita kay nadatugan sa uban pa mga debris. Aron pagsiguro gyud nga ang kayo di na gyud mo balik nga dili na kinimo sila uba. Suma pa sa Bureau of Fire Protection's initial information ang market fire dito sa Danao nagsugod sa stall ni Janice Capul. Sa diha nga misprad kini mikatap dito sa mga stall sa likod niini nga namaligya og mga dry goods ug ingon man usab sa stall sa atubangan ni Capul diin kini namaligya pagyod og mga mantika. Sa Senior Fire Officer 1 Ronald Telidua sa Danao City Fire Station nagkanayon nga presensya sa oil o mga gipanag-iya sa mga vendors, mga bagza, sukupan pa nga dali nga mga masunog nga mga materialis. Maoy nakapalisod sa mga bumbero aron pagpaong dayon sa kaso. Si Telidua gihatag kini og 52.2 milyon nga bana-bana, dili kwarta gihatag ha, kundi ang bana-bana lang sa danyo sa naasoy nga merkado. Matod pa niya nga atol sa ilang panagtigom ni Danao City Mayor Ramon Nito Durano III. Nagkaoyon sila nga isirado lang una ang public market o balhinon ang mga stall owners ngadto sa uban nga mga lugar. Samtang ang mga opisyalis sa Dakbayan sa Danao may kanselar sa pipila ka mga kalihukan
sa ilang ika-61 nga Charter Day celebration aron pag-focus sa pagtabang sa mga vendors nga apektado kaayo sa sunog nga miigo sa ilahang public market. Niadtong Huwebes sa gabi sa usa ka statement nga gipost sa official Facebook page niadtong Sabado ang Danau City Government nagkanayon nga ang tinuig nga services Caravan ang garbo sa Danau Awards ug ang blood donation activity magpadayon gayon. Ang canceled activity mao kining Sidlak Queen 2022, Sidlak Singing Idol, Rak-Rakan Sidlakan Free Concert, Sidlak Badminton Tournament, Sidlak Volleyball ug Dayon-Dayon Tournament, Sidlak Environmental Summit, Sidlak Coastal Cleanup ug Mangrove Planting ug ang Annual Chess Tournament. Ang charter sa Danau karon tuiga, ang City Charter Committee karon tuiga nakahukom pagkanselar sa kalihukan aron ang dakbayan makagamit sa pundo aron nga itabang sa apektado nga mga vendors. Sa sayo pa si Danau City Mayor Ramon Nito Durano III nagkanayon nga nagkaoyon sila og ang mga vendors aron nga temporaryo lang una nga isira usa ang public market ug balhinon ang mga store owners ngadto sa lain nga mga lugar. Ang City Fish Port maoy temporaryo nga fish market samtang ang City Abattoir maoy butangan sa meat vendors samtang ang motor pool i-cleared aron sa pag-accommodate kanila. Samtang sa may nahilambigit nga kalambuan ang mga opisyales sa Bureau of Fire Protection sa Central Visayas, Region 7, mo take over kini sa investigation sa mga sunog. Sa Senior Fire Officer 1 Ronald Telidua sa Danau City Fire Station miingon nga ang BFP 7 Regional Fire Arson Investigator ug Intelligence Division may mo-handle sa investigation samtang ang danyos tungod sa sunog milapas naman sa 40 milyon ka pesos. Ang local firefighters nagkanayon nga mikabat og napo ka oras. Mikabat og napo ka oras aron pagpaong gyud sa kayo nga nagsugod alas 8 sa gabi paghuwebes unya na deklarar nga fire out alas 6 na ang takna sa buntag pagkasunod adlaw. Kung mahinumduman ang sunog nakakaon kini umukabat sa 52.2 milyon nga balor sa mga propiedad. Ang mga usa ka gatos ka mga stall sa public market sobra pa niini na ugdaw gyud sa naasoy nga sunog. Samtang ang mga poultry o poultry-related products giskan sa Luzon, Mindanao, guban pang nasod nga apektado sa gitawag og avian influenza kun AI virus, giban na kini gidili na pagsuod sa dakbayan sa Mandaue. Si Mayor Jonas Cortez mi-issue Executive Order number 61 nga nag-impunar sa naasoyng pagdili sa pagsuod sa mga buhi nga mga poultry o live birds, mga manok o susama ni ini. Lakip na sa day-old chicks o game fowls, pigeons, pit birds, dinhi sa dakbayan, ngaggikan sa Luzon, Mindanao, ug sa uban pang mga AI-affected countries. Ang executive order may epekto kinidayon niadtong Mayo 31 ang pitsa silang pag-issue ug magpabilin kini nga epektibo hangtod nga i-revoke. Si Cortez may issue sa executive order human ang ubay-ubay nga mga lalawigan sa Luzon ug Mindanao lakip na usab ang ubang kanasuran mitaho nga duna gyud outbreak sa avian influenza nga gihinganlan usab og bird flu. Ang avian influenza nga gitawag sa subtype H5N1 hilabihan ka mananakod nga sakit tungod kini sa AI type A virus nga makaafektar sa mga kamanukan ug nga mga susaman ini nga klases mga hayop, mga langgam apil na ug uban pang mga animal species ug naay mga panagsang nga panahon nga moafektar puni ngadto sa mga tao. Kini maoy una nga executive order sa dakbayan sa Mandaue nga may kalabutan sa bird flu outbreak gawas sa Subo.
Kinigadaptar sa sayupa ang EO nag-i-issue ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa maong gihapong katuyuan. Ang EO number 14 nga may epekto pagka Mayo 24 o gi-extend ang maong ban and free sa tanan nga poultry meat products gikan sa Luzon, Mindanao and other affected by the AI virus. Ubo sa executive order ni Cortes kini mga buhi nga mga manok, langgam bagaha tingali og susama ng klases mga mananap og poultry-related products sa tanang apektado nga mga lugar o mga kanasuran gitid-an yun pagsuod diri sa dakbayan ang pagtransport, shipment, pag-irog sa mga ilang mga biya nini mga hugaw nila ug mga feeders kini ilahang mga balahibo ngadto sa dakbayan sa Mandaue wa gyud usab kini itugot. Ang Police Regional Office sa Central Visayas Region 7 miabi-abi sa awhag sa DILG ngadto sa mga dakbayan o mga munisipalidad aron pag-inaak og mga ordinansa nga nag-require sa commercial establishments nga mag-cater o mga dagko nga gidaghanon sa mga customers og kasagaran tapukan usab sa mga tao nga risgo kini sa initial security camera isip requirements sa issuance sa business permits. Ang PRO7 Director Brigadier General Roque Eduardo Vega nagkanayon nga iyang gisuportahan ang maong lakang samtang ang mga security camera makatabang kayo pag-deter sa mga kung paglangay sa mga krimen. Ang Department of Interior and Local Government Memorandum nga gi-issue nitong Mayo 23 karon tuiga nagkanayon nga pipila sa mga business establishments nga gikinahanglan dunay closed circuit television cameras kun kining CCTV. Mao kini mga financial establishments sama sa mga bangko, mga prindahanan, mga pawn shops, money lenders, money remittance services ug susama nga mga negosyo. Business establishments kadunay ubay-ubay nga mga branches, mga shopping malls, apil na usab niini. Lakip na usab sa daghanan nga mga o sa mga patigayon nga daghanag mga tao, shopping centers, supermarkets, mga wet markets, medical facilities, sama sa hospital, clinics ug mga laboratorio. Si DILG Secretary Eduardo Anyo nagkanayon sa usa ka press statement nga ang CCTV cameras gikinahanglang i-instalar o i-instalar sa mga lugar sa places of entertainment sama sa mga theaters, movie houses, piria, internet cafes, arcades, and other areas nga makadani og daghanan nga mga customers. Paligunon sa kani pagbutang ang mga kamera sa mga airports, public transportation terminals, parking lots, suguban pang susamang establishmento nga maka-cater og daghan nga mga sakyanan, car dealerships, gasoline stations, vehicle maintenance service stations, ug uban pang susamang patigayon nga mahinungdanon kayo alang sa mga local government unit. Alang ni Vega ang CCTV camera des mga establishmento dool sa usa ka crime scene makatabang kayo pagsulbad sa krimen. Usa ka fraternity member ana karon sa usa ka critical nga kahimtang human nga siya gipusil sa makadaghang higayon sa mga miyembro sa laing fraternity sa Barangay Vito, Minglanilla alas 3:30 niadtong Domingo sa kaadlawon. Ang pulis miila sa hinsamdan nga si James Amulata, miyembro sa Alpha Kaparo o Acro. Ang 25 anyos nga lumulupyo sa Vito, gitambala na kini siya mga samad sa iyahang kamot ug sa tiyan ug sa tuo nga bahin sa iyahang tiil. Usa sa mga suspitsado nga giilang nga si Jemar Pardillo. Siya milighot uban sa grupo, tulo ka mga tao gikataho nga ihasap mga igaagaw human sa insidente ug sila gikataho nga mga miyembro sa Tau Gamma Phi. Si Pardillo ug uban pang mga
tao mga armado matud pa sa kapulisan. Sawa pa mahitabo ang pagpamusil sa mulata. Mitambong kinigdisko uban sa mga kaubanan nga ACRO members atol sa fiesta sa Barangay Poblacion 1-4. Usa dayon ka wa mailhi nga miyembro sa Tau Gamma Phi nagsulob og usa ka t-shirt nga printed uban sa logo sa fraternity. Miapil dayon ni kuyog didto sa ACRO group sa mulata gikataho nga gipangutana sa Tau Gamma member aron nga mulikay gikan sa ACRO group tungod kay nagsulob man kini siya og t-shirt nga dunay marka aron nga kalikayan ang kasamok. Nakapasok ko kini ni Pardilio o nga ang argumento tali sa duha ka mga fraternity members nagsugo dayon ang ilang lalis. Ang grupo ni Pardilio mibiya dito sa disco venue ug nagpaabot sa grupo ni Amulata nga muagi dito sa Vito. Sa diha ng grupong Amulata, miabot yun dito ang grupo sa mga suspitsado, mipaarak dayon sa ilang mga pusil, miigo ni Amulata sa nagkalain-laing bahin sa iyang lawas. Nagpaminaw gihapon kamo ning istasyon DYKC Radio dinhi sa Radio Ronda Balita. Saraganan pang mga balita dinhi sa ato ug sa uban nga bahin sa kalibutan ug sa kauluhan humaning pipila ka mga mahinungdanon kayong ka mga pahinumdum. Nahibaw ba kamo nga ang nagto nga gripo sa tubig mukabat og 15 ngadto sa 20 ka galon ang mausik matag adlaw? Ang hinungdan lang yun ini mao ang kayaon og pauna nga washer. Ang paggastog pipila ka sentabos niini dako kayong savings sa imong maggasto sa bayranan sa tubig. Kining water conservation tip gihatod kaninyo sa Metro Cebu Water District kon MCWD. Hello, ako din si Kanisita Hader, taga Cebu City. Nagpuyo sa Barrio Suba. Kaning akong edad ay sinta. Katong na-positive ko, ang nakatabang radyo na ako ang si Indy. Hindi ko inom niya sa kaning kuan, CDF o juice. Natabangan sa kuan nga protokoha. Kay katusad ang ako sa na kuan sa dani. Pero usa ka adlaw ra siya naghilanat, ipainom sa nako sa Indy. Kada kuan, kada hilanat niya, kada inis niya ako sa painom ng Indy sa 10 drop. Okay ra sad na, ayo ra sad siya. Mga usara sa kadlaw pagkaugma wala na sa kaning balik yung sa hilanat niya. Ang akong ubo sa dato na pag masad to na ayo. Mura ra kang ang imo gani ma-feel gani aning mapasitive ka, mura ra lapas mo gani ka. Sakit imong ulo, kanang hilanat balik-balik. May ubo-ubo. Moto na isolate ko kay nahadlok sad ko ba ug unsa din ano lagi makita ta sa TV. Madlok ta binatog ka ng magrabihan niya ko pero wala raman okay raman basta sige lang ka tong take og si Indy mao ta kung nakakuan ako antud karon nagsikog inom aning si Indy kani Power Trio kani juice og CBF mora na ko sige inom antud karon. Ang NCI CMD o Power Trio mapalit diha sa Cordova sa Pinknet Cafe, Dayas, Cordova, Cebu. Contact number 0943-056-4449. Mandawi City sa Du Ansoyco Building, North Road, Hagubiel. 0905-225-3645. Danao City sa Bible Baptist Christian Learning Center, National Road, Tabok, Danao City, tapad sa Sweet Vibes. 0917-7136-529 o 032-354-0081. Higala niya na Sugbo ang Ice Angel ang pinakasikat na guna o pinaka-epektibo nga herbal karon nga lawas gamiton sa mga sakit sama sa likod, lawas, tiyan, liog, ulo, trangkaso, pinakan sa baga, mananap, katol-katol, piya nga arthritis, stuffed neck, varicose rheuma, butod-butod, panuhot, sakit sa kugatan, ug guban pa. Ang Ice Angel adunay ginger healing lemon oil, ginger healing rub o refreshing lemon oil nga 100% pure organic. Usa makasalig kita sa dekalidad niini. Mga suki o higala bisna na mga pharmacy sa Sugbo, shopping center,
Center o guban pa sa iyong tagsagsa ka mga lugar. Aprobado ang Ice Angel sa FD kung Food Drug Administration adunay license to operate. Nakiusab tanawa ang ilang Facebook page nga Ice Angel o makontak cellphone number 0923-630-1948 ug sa landline 427-1165. Sa Ice Angel Health and Beauty Products, wala ka nang hahanapin pa. Nagpaminaw gihapon ka mo ring istasyon DYKC sa 75 sa inyong mga radyo nagasibya sa gikusgon nga 10,000 watts sakop sa KBP kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas at tungtak na alang sa imong kasayon o kasayuran alas 6:34. Sa dugang pang mga balita dinhi sa ato dinhi sa Radyo Ronda Balita. Ang Department of Labor and Employment Region 7 nagpreparar na karon mo kabat sa 4,000 ka mga job vacancies alang sa mga local employment atol sa 2022 Kalayaan Trabaho Negosyo Kabuhayan Job and Business Fairs nga himuon karong Hunyo 12. Ang Dole 7 nagkanayon nga mga nangitag trabaho adunay halapad kaayong kapilian nga mga local positions nga samtang ang 32 ka mga mi-appeal nga mga employers mi-poste sa ubay-ubay nila nga mga vacancies alang sa Kalayaan Job Fairs. Sa Dakbayan sa Sugbo ang mga job seekers gidapit arong pagduaw dito sa Robinson's Galleria. Sa Dakbayan sa Sugbo ang job fair venue nga adunay total nga 2,675 ka vacancies ang na-record siya rog dili hitaghapan. Diha sa lalawigan sa Negros Oriental ang mga aplikante gikinahanglan nga musayo dito sa Lamberto Macias Complex Center sa Dumaguete City sa ikaduha na ning venue sa naasoy nga job fair. Ang occupation titles nga maoy labing adunay daghan nga vacancies nga gipost naglangkob kini sa customer service representative, technical support representative, masons, mga panday, mga financial support advisors, cashiers, technical support advisors. Mga aplikante gipahinumduman sa pag-pre-register online sa bit.ly/register Dolero 7 Job Fair o gikinahanglang andam sa pagposte sa ilang updated resume o sa curriculum vitae. Ang payo data picture nga 2x2 certificate of employment kung aduna man sila niini diploma, transcript of records o authenticated birth certificate. Si Del Rosario nagkanayon nga kini maong jobs fair bukas kini sa tanang way mga trabaho, mga skilled o unskilled workers, fresh college graduates, graduates of training institutions, displaced workers and employees nga nangayo o naninguha kini nga makatrabaho og dugang. Matud pa na nga atol sa jobs fair, ang mga aplikante gikinahanglan gyud nga mopili og maayo sa mga bakante nga mo sigo sa ilang qualifications. Ang mga employers sa laing bahin maka-interview kini og mo-hire sa maong qualified workers diha gyudayon. Si Del Rosario nagkanayon nga ang dole mo padayon sa pagtukod og mga oportunidad sa matag job seeker aron pagpangita og desenteng trabaho pinaagi sa pagpahigayon og job fair. Samtang arong pagsustener sa support alang sa mga kabus nga mga pamilya, ang Department of Interior and Local Government miagni sa mga local government units arong pagsagop og social protection program nga mokomplemento sa Pantawid Pamilyang Pilipino program kon 4Ps. Ang 4Ps, ang National Poverty Reduction Strategy sa kagamahanan ubos sa Department of Social Welfare and Development naghatag og conditional cash transfer ngadto sa kabus nga mga pamilya hangtod sa 7 ka tuig. Ang DILG Secretary Eduardo M. Anyo nagkanayon ng social protection dili kini mutapos human sa usa ka household
mo exit na sa 4-piece program. Si Anyo midugang nga ang ordinansa nagkomplemento kini sa 4-piece mo paniguro sa mga kabus nga mga pamilya nga makahawas gikan sa kalisod ug magpabili na ni kini nga dili nagyud kabus human sa gi-prescribe nga maximum period alang sa conditional cash grants. Samtang ang DSWD 7 pinaagi sa Disaster Response Management Division agig pagpakigalayon sa National Food Authority Region 7 mi-deliver kini og 6,600 plus ka mga sako sa Japanese donated rice o mga bugas alang sa giilang nga mga local government units sa lalawigan sa Bohol ug Cebu sa entero buwan sa Mayo karon tuiga. Ang gidonar nga mga bugas humay mutimbang kanig 30 ka kilo matag sako gidonar sa kagamhanan sa Japan pinaagi sa Ministry of Agriculture, Forestry and Fisheries ubos sa Tier 3 program of the ASEAN Plus 3 Emergency Rice Reserve kon APTER. So sa ka-statement, ang DPWH Region, akon ang DSWD Region 7, nagkanayon ng rice donation, direktamente kining nga i-deliver ngadto sa giilang nga mga local government unit alang nga i-release ngadto sa bagyong Odette nga apektado nga mga pamilya. Pipila sa mga areas nga giila mao ang dito sa Bohol, ang Alicia, Balilihan, Calapi, Carmen, Luon, Mabini, Valencia, Tagbilaran City ug Tugbigon. Alang sa Sugbo, ang mga beneficiaries mao ang mga lumulupyo nga apektado sa bagyong Odette sa lungsod sa Alcantara, Alcoy, Alegria, Bulhuon, Hinatilan, Malabuyok, Mualbual ug lakip na usab sa Ronda. Usa ka tawo hipalgan nga patay na sa sud siyang panimay sa sitio Manangados, Barangay Tambunok, Dakbayan sa Talisay. Kagahapon sa buntag, 5 ka adlaw nga human siya katapusan nga hikitan, ang pulis miila sa maong tawo nga si Ramon Hill. 56 anyos ang panuigon unya lumulupyo gyud didto sa lungsod sa Sibunga. Ang Talisay City Police Station nakadawat og report mahitungod sa pagkadiskubre sa patayng lawas ni Hill alas 10 ang takna sa buntag. Usa ka team sa kapulisan dayon lakip na sa mga investigador ang niresponde sa naasoy nga report. Sa diha nga ang team miabot sa gawas sa Pinoyanan ni Hill sa sitio Manangados, ilang nahibaw-an gikan sa mga silingan nga ang iyang patayng lawas hipalgan human nga nanimaho na kini sa gawas sa iyang panimay. Puiralas mga namahaw ha, sorry kayo sa mga namahaw nga gana kayong kaon karong mga orasa. Ang mga silingan ni Hill o ang silingan ni Hill nga si Edmond Sanchez nagkanayon nga katapusan niyang nakitaan si Hill nga buhi niadtong Martes sa buntag, Marso 31. Si Hill wa manimubiya sa iyang panimay sukad pangyod sa iyang pagkakita. Si Sanchez usab nagkanayon nga si Hill nagbinugtong nagiditaw nagpuyo sa iyang gipuyan. Si Hill gikataho nga nag-antos sa sakit nga wa po nila mahibaw samtang ang nagkalain-laing bahin sa lawas ani aduna na may pagpamurot ang iyang silingan bitambagan niya nga magpakonsultag doktor pero wa kini mo adtog doktor. Ang Talisay City Police Station mikontak na sa mga paryente ni Hill dito sa Sibunga. Wa sila'y plano sa pagkandak og autopsy sa patayng lawas sa tungod kay wa may foul play nga nahilambigit sa iyang kamatayon. Usa ka 3 anyos nga bata namatay sa sunog nga miigo sa ilang Pinoyanan dito sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Aloginsan. Niadtong Biyernes, ang mga bumbero miila sa nagbinugtong nga namatay nga si Isaac Capialago, 3 anyos ang panuigon. Si Senior Fire Officer 1, Janmer Lisigis,
ang Chief of Aluginsan's Fire Department miingon nga ang sunog nagsugod alas 8 pasado sa gabi nitong Biyernes. Ang sunog gipasaka ubo sa first alarm alas 8 pasado, hapit alas 8:30 sa gabi ug dunay second alarm mga alas 8:30 na gyud nga untok. Ang fire alarm giingon nga pipahimutang na under control mga alas 8:40 sa gabi. Si Lisiges nagkanayon nga atol sa sunog ang mga rescuers misuway kini pag-rescue ni Isaac ug sa duha ka lain niya nga igsuon. Apan si Michael Richard 10 anyos ug si Rio Genji 8 anyos maora gid tawo nada. Ang rescuer miingon sa mga fire officials nga nagkahimo sila pagbalik ngadto sa lugar aron pag-rescue ni Isaac. Apan ingon sa nabuhian kini niya tungod sa kahadlok nga matrapon sa sunog sa sud sa panimay kay nagkadako naman kay kayo og perte nagyong inita dito sa sud. Si Lisiges nagkanayon nga ang sunog posible kini nga tungod sa LPG tank nga mibuto gikan sa nagsiga nga stove burner o gipasagdan lang nga able. Human nga si Michael Richard migamit sa mao nga stove aron sa pagpabukal og tubig. Ang LPG tank posible kini nga miulbo tungod sa grabe na kaing kainit. Ang amahan sa mga kabataan o sa ka-overseas Filipino worker o gawa diha atol sa sunog samtang ang ilang inahan nga si Anne Marie Alvarado Patin Pialago tuapod dito sa birthing center kay nanganak at bangrapod sa panimay ug mibiya sa ang tulo ka mga bata nga gitugyan lang sa pagbantay sa 15 anyos nilang silingan. Si Anne sa usa ka separate interview nagkanayon nga siya'y may hangyo sa ihang kamagwangang anak nga magpabukal og tubig nga mao'y hinungdan kini sa pag-ulbo sa sunog niadtong tungura. Usa ka 49 anyos nga farm caretaker ang gidakop tungod sa pagdumili sa pagsettle sa kasungian tali kaniya ug sa unom ka mga minor de edad nga nagsugod sa milabay nga tuig. Si Master Sergeant Jennifer De La Peña sa Aluginsan Police Station miila sa suspitsado nga si Romeo Iscasinias Tabura, usa ka lumulupyo sa Barangay Bunbon dito sa lungsod sa Aluginsan. Si Tabura gidakop nito Biyernes sa udto sa Regional Intelligence Unit ug sa Aluginsan Municipal Police Station base sa arrest warrant kag gi-issue ni Judge Jocelyn Hugo Tapyamin Chavez ta Toledo Regional Trial Court. Dunay piyansa nga 80,000 pesos ang gitunol sa korte sang temporaryong kagawasan. Ang kaso ni Tabura nagsugod sa diha nga siya gialigar nga mihulga sa pagpatay sa unom ka mga minor de edad nga nagduwag volleyball dito sa iyang bakanting luna sa yuta dito sa Barangay Bunbon nitong Hulyo sa milabay nga tuig. Si Tabura nga nagdag sundang gikataho nga nagwild ug nagsigig panigbas sa iyang sundang padung sa mga minor de edad. Si Rafi Simafrancang amahan sa duha ka mga minor de edad ug uyuan sa laing upat gikataho o mitaho sa maong insidente ngadto sa Barangay Hall. Netong Oktubre sa milabay nga tuig duha ka mga grupo ang gipatawag dayon sa Barangay Hall. Apan si Tabura midumili pakigsettle sa kaso ug wasad kini mangayog pasaylo sa iyang gibuhat. Sa pagkakaroon, ang kasong gifile na batok sa naasoy nga suspitsado. Si De La Peña, nagkanayon ng unom ka mga minor de edad, giturn over na ngadto sa social worker alang sa counseling. Ang mga kaso sa violence against women and children kon bawsi sa Central Visayas mius-us na sa unang quarter. Sa tuig 2022, itandi sa mao gihapon nga period sa milabay nga tubig. Kon sa milabay nga tuig, ang data gikan sa Regional Women and Children's Protection Desk
mitumbok sa pagkaus-us nga mokabat og 64.44% sa total number sa VAUSI cases nga dunay 629 ka mga kaso sa unang tulo ka buwan karon tuiga tandi sa 1,769 na lang sa mao gihapon nga period sa milabay nga tuig. Si Brigadier General Roque Eduardo Vega, ang pangu sa Police Regional Office sa San Val, Visayas, nagkanayon ngang pagkaus-os sa VAUSI cases gikan sa Enero ngadto sa Marso karon tuiga tungod kini sa nagapadayon nga pagpakig-alayon sa local government units aron sa pagtubag sa naasoy nga mga insidente. Sa ilang Prison Order Accomplishment Form agikan sa Enero ngadto sa Marso karon tuiga ang PRO7 Regional Crime Solution Efficiency Rate muabot na 52.82% samtang ilang crime clearance efficiency rate mukabat og 97.83%. Ang top 3 performing police officers sa crime solution efficiency maong Dakbayan sa Sugbo Cebu City Police Office 78.17%, Mandaue City Police Office with 70.37% ug ang Cebu Provincial Police Office nga dunay 55.29%. Sa crime clearance efficiency, ang nagunang performers mao ang Siquijor Police Provincial Office 100%. Gisundan sa MCPO, CCPO ug CPPO nga dunay 99.61% ug Bohol Provincial Police Office nga ikatulo nga dunay 99.09%. Ug karon sa mga nagunang balita sa kauluhan, ang Bulusan Volcano didto sa Sorsogon mibuga na karon og itom kaayong nga aso. Mukabat og usa ka kilometro diha na ang gilayon sa ibabaw sa kalangitan kag gahapon sa buntag. Alarma kini sa mga lumulupyo nga nanimuyo sa palibot sa maong bulkan. Si Paul Alanes Lumulupyo o resident volcanologist sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, Confilbo sa Bicol, miingon nga ubay-ubay nga mga volcanic earthquakes sa mao hinungdan o mao'y naguna sa pag-ulbo karon nga makita nga hilabihan kaitom na didto sa ibabaw sa kapanganuran. Si Alanes nagkanayon nga ang magmatic activity wa ni madetektahin nila sa sud sa volcano apan mao kini hinungdan sa pagpahigayo na sa dako nga emission og pagbuka sa mainit nga yuta gikan sa ilawom sa volcano kanang gitawag natog lava. Ang volcano nagsugod kini pagbuga og mga aso. Mga 17 minutos sa mga alas 7 o alas 10 ang takna sa buntag. Ang Philvox may patugbaw sa alert level sa Bulusan Volcano gikan sa 0 nga mao ang normal ngadto na sa 1 low level unrest. Ang maong steam rich gray plume nga miigo kini o kanang migawa sa maong volcano miirog kini padong na didto sa kasadpan. Ang asphalt kon kining buga og mga aso didto sa maong lugar o kini mga abo gikataho nga nahiabot na didto sa mga lungsod sa Huban ug sa Kasiguran. Ang Philmox mi record kining 77 na ka mga pagtayog sa milabayng 24 ka observation period. 24 oras nga observation period. Ang ground deformation data from GPS based monitors nagpailang nga ang naasoy nga bungtod na hinahinay na og us-us ang iyang gitason samtang ang electronic tilt sensors mi record og dali nga isolated inflation sa southeast lower slopes sa maong bukid o bulkan niadtong milabay nga Abril. Samtang si Defense Secretary Delfin Lorenzana nakigtagbo sa bag-ong gitudlo nga South Korean Minister of National Defense Lee Jong-suk atol sa ang pagduaw dito sa Republic of Korea. Ani adtong Biyernes aron pagdiskuter sa bilateral defense cooperation tali sila mga nasod lakip na sa isyu sa South China Sea
og ingon man usab sa mga kalihukan sa Korean Peninsula. Ang duha ka mga opisyalis misaad sa pagpatugbaw gayud sa freedom of navigation og sa overflight, lakip na usab pagtahod sa mga international laws. Sinuron sana mi paniguro nili sa support yun sa Pilipinas pagkumpleto og ingon man usab sa tinguha nga pagdenuclearization sa North Korea. Ang duha ka mga ministro miila sa maayong relasyon tali sa crucial kaayo nga panahon sa pagtukod og lig-on nga defense industry og ingon man usab ang usa ka hapsay nga pagtinabangay nga may kalabutan sa ilang mga logistics. Siro rin sana mitumbok usab sa Pilipinas ug South Korea nga dunay establishar og lig-on na kayo nga defense dialogue platforms nga naglangkob sa mga dagko nga mga service levels. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos komitido na karon aron pag-fix sa gap sa research and development diha sa natad sa siyensa ug teknolohiya, engineering ug mathematics kun kining STEM. Ang umaabot nga leader sa Pilipinas miisyu na kini og statement nga iyang gi-acknowledge ang Pilipinas nga nabiyaan na gyud og gikinahanglan nga mulihok gyud og maayo aron makaapasta diha sa natad sa STEM. Yang gisaad ang pagsugod sa primary ug secondary level sa pag-ingon nga muhangyo iyang tahasan ng Department of Education ubos sa liderato ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio aron pagtubag sa naasoy nga butang. Iyang giklaro nga ang nasod gikinahanglan mo adaptar sa mga kalambuan sa pagkakaroon tungod kay ang ekonomiya sa Pilipinas o sagyud ka technical based sa science and technical innovations. Ang pagproducer og dugang nga mga Filipino scientists mao'y mission ni Marcos. Bisan pa man siya na itong panahona usap pa ka senador. Balita sa gawa sa nasod si Pope Francis. Misalindot kini sa mga huhungihong mahitungod sa iyahang kaugmaon isip Santo Papa o Pangulo sa Simbahang Katoliko. Kining maong mga huhungihong lagi nga gipatugbaw didto sa mga tabian o baka may kontra baka sa Simbahang Katoliko nga siya kuno mo resign tungod sa kahimtang sang panglawas. Ang Italian o Catholic media gihisgot-hisgutan gidito gikan sa mga spekulasyon nga wa man pud itumbok og diingikan nga ang 85 anyos nga Pope Francis posibleng nagplano aron pagtugot og pagsunod atong gibuhat ni Pope Benedict. Apan matud pa na nga dili kini mahitabo nga mobiya sa katungdanan gani nagtinguha pa man kini karon nga mobiyahe pas ubang mga kanasuran. Ang maong mga hisgot-hisgot nakakuha kini og dugang pangkaligunan sa diha nga si Francis mipahibaw aron pagtukod og 21 pag-create sa 21 ka bag-ong cardinal nga gi-schedule karong Agosto 27. Ang 16 na itong mga cardinals sa underage sa 80 anyos og eligible pagbutar sa conclave aron pagpili og successor ni Pope Francis. Sa higayon na sila mahadugang na dito sa ranggo sa Princess of the Church, si Pope Francis giingon nga mo agne kini o mo mugahin sa 83 ka mga College of Cardinals sa 632 ka voting age cardinals. Samtang way garantiya kung unsaon sa mga cardinals pagbuto ug ang kahigayonan mutap kini sa successor nga maoy mo share sa pastoral priorities nga mas mapalig-on pa. Labing minus, 16 ka mga taong nangamatay ug 170 kalain ang nangasamdan
kuman sa grabe kayong sunog nga miigo dito sa container depot sa southern Bangladesh. Matod pa sa mga opisyalis kagahapon, ang maong sunog ni ulbo kini kuman sa tunga-tungang gabi sa usa ka container storage facility dito sa Sitakunda, mga 40 kilometros gikan sa dako nga pantalan sa Chittagong. Matod pa usab kini sa fire service official Halal Ahmed. Ang mga daghanan kayong firefighting units ang niadto dayon sa maong lugar aron misuway kini pagpawong sa kayo sa diha nga dihay hilabihan ka kusog nga buto ang mitayog sa maong lugar ug nakasamad kini og daghanan nga mga tao. Lakip na sa mga firefighters si Abul, matod pa ni Abul Kalam Azad, ang local police chief. Ang si Chow Dory nagkanayon nga ang mga nangasamdan gidali dayon paghatod sa nagkalain-laing mga tampalanan sa rehiyon, samtang ang mga doctors mibalik na pagtrabaho gikan sa holiday aron pagtabang dito sa emerhensya nga sitwasyon. Aritas balita sa showbiz. Ang television host ug actress sa Chris Aquino gikataho nga tuan na karon dito sa Houston, Texas aron pagdawat sa treatment sa iyang sakit nga gitawag og eosinophilic granulomatosis with polyangiitis kun egpa. Usa ni ka grabe nga tagsaon ka istanan nga autoimmune condition nga mao hinungdan sa paghubag sa gagmay og medium-sized blood vessels. Niadtong Biyernes ang kanhi gitawag og Queen of All Media mihatag kini sang health update pinaagi sa Instagram account. Siya usab ni provide og complicated og extensive treatment ngayon dawaton sa umaabot nga mga buwan nga giabagan sa attending physician nga si Dr. Nino Gavino. Kinsa ang gihulagway nga usa ka talagsaon nga Filipino-American doctor nga malampuson nga ni-diagnose og unsay diferensya sa panglawas sa pagkakaron. Suma pa sa explanation ni Dr. Gavino, diin si Aquino miposte usab sa usa ka art card sa Agpa nga maka-explain sa ihang pagniwang paghigos karong panahona ang gastrointestinal intolerances o fluctuation sa blood pressure nga musaka muubos. Iya usab nga mikonfirmar usab kini nga duna sa maong kondisyon niadtong Abril 28 human nga siya gipaubos sa skin biopsy niadtong Abril 23. Og karon sa atong pagbana-bana sa lakat sa atong panahon na karong adlaw, ato kini nakutlok gikan sa Pag-asa og ila kining gi-issue alas 4 ang takna kaganihang kadlawon. Ang synopsis alas 3 ang takna karong buntag ang low pressure area gibana-bana nga base sa talang available data nga 60 kilometro sa kasadpang Romblon. Ang forecast weather conditions ni mga panahona sa Mimaropa aduna kini mapanganurong kalangitan ug adunay patak-patak nga pag-uwan-uwan ug pagpanugdog og kilat tungod kini gihapon sa low pressure area. Ang Metro Manila ug uban nga bahin sa nasod adunay patak-patak nga pagka mapanganuron ug pangadto na sa pagkada madag-umon ang kalangitan nga dunay matag karon og unya nga paghabuhabog pag-uwan ug pagpanugdog og kilat tungod usab kini sa localized thunderstorm. Ang mga lugar gatong ginganlan sa unahan posible kini nga magbunga og flash floods ug landslides. Hinungdan nga ang Pag-asa mipasidaan sa nagkalain-lain nga mga lugar nga dunay mga lumulupyo diha sa mga delikadong lugar aron pagmapinantayon gyud kanunay. Og
karon sa pagsubli sa nagunang tudling sa atong mga balita. Ang dakbayan sa Sugbo mo paligon sa mga taytayan aron pagsiguro sa kaluwasan sa mga tao. 11 ka mga barangay sa dakbayan sa Sugbo risgo kaayo sa dengue infection. 55 milyon ka pesos nga danyos tungod sa pag-igo sa sunog sa dakbayan sa Sugbo ug ang labing dako nga sunog nahitabo didto sa dakbayan sa Danau. Sa kauluhan mubuto o mibuto ang Bulusan Volcano didto sa Sorsogon. Defense Secretary Lorenzana nakitagbo sa Defense Chief sa South Korea aron pagtuki sa kahimtang sa South China Sea ug sa kalihukan sa North Korea. Sa gawa sa nasod, Pope Francis misalindot sa mga spekulasyon nga mo-resign sa katungdanan sa pagkapangulo sa simbahang katoliko tungod sa kahimtang sa iyang panglawas. Maukadto ang kinatibuk-an sa atong mga balita nga gihatod og gidalit kaninyo agig katiling panong pagalagad ning istasyon DYKC. Hinikay sa DYKC News and Public Affairs Bureau. Inyong tigbalita kini si Amy Bustillo. Inyong nabati ang Radyo Ronda Balita. Kasaligan buhay ginapigan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Bagong putahe ang inyong mabati dinhi sa DYKC